Hi everyone, good morning, and it's a lovely sunny day today, and spring is in the air. Nami chimpo. So day off ko subong, Saturday. Um, Kapaminsan ko kung diin ko ibot ang akong trellis to begin with. Start na sa backyard gardening na naman sa gwa. Winter's over, so kabay pa nga Mayo lang ang harvest sa muling season na. So, stay with me. I think this is a good spot for the trellis. Para ginahawanan ko na siya. Hindi nyo pagkaboy ang mga unwanted things nyo nga, no? Kay busy nyo pa, pwede nyo pa na magamit. Para yun sa gamiton ko. Mga old stuff na sa previous yung trellis last year. So, gamiton ko liwat. Nagtawabla kung paano ko siya. Mga utod, watch this, start na ta pabalas. Mayo man nga mabalasan ta sa sumingin adlaw kay di puro na ta sulod pa tayo winter happy dito sa UK. So ari namin chimpos mo, so pabalas na yan.
Pintahan ta para daw namin manlantawon siya. Oh, ayos na. Sus Maria, depresentable man ang taon tsura yun. Now, so, it's only done for 2 hours actually. Kami no, colorful. Really po, at least minobra sa bungad na. There you go, that's it. Trellis in preparation for the backyard gardening. I could probably put sayote on it. Or probably squash again. Alright? See you next time.